Ay buntag mga ka-brother. Nataron sa usa ka barangay Salamat, Purok 2. Natay usa ka brother nga atong interviewon. Kung ano nga iyang manok naa pa man. Padung na ta sa iyang manukan. Kay ato siyang interviewon. Oh, brother. Brother, Unsay may sekreto nimo nga ang imong manok hantod karon naa pa man? usap pa. Way kwarta. Way kwarta. Away kwarta. Usap pa. Indot sad. Usap pa. Kubid-kubid na ang buwangan sirado. Kaya yung manok man imong labo. Asan eh, itom o talisayon? Aking itong. Buksan, wala buksan. Diya kini talisayon. Wala buksan. Diya kung mag-uwan, imo di pa silungan. Asan eh, kung itom, talisayon. Yung itong. Silungan. Kini talisayon dai. Silungan sad. Pareha ra man to bagay. Kisa man siya. Asan eh, kining itom o talisayon? King itong. Ako no? Talisayon dai. Ako sad. Pareha ra man gyapon to bagay, brother. Tingnan Oh, sa imong may butan. mga ko. Kisa man yung usa. Tani. Ako ng amigo. Usa may kasulti nimo sa imong manok. Kani, mga baik, ang bunal eh. Nga kini di ay. Ayos. Sikat. Sakto gini akong interview sila nga. Mura mo gani kong mapalit ko. Lah. Ato tinuod sa. Ya, tarik ka na lang. Makabili lang buwan. Lagi kwarta tinuod ay mga brother. Ang ilang sekreto nganong ilang manok na apa? O may kwart. Kay waday kwarta, mo di ay muna number 1. Kay kadto sad. Krisis pa. Ikatulo ang buwangan kuno sirado. O atay mahimo na. Mo nila sekreto mo na sunan ninyo. Ya, ngadto ko. Ngadto ko brother. Sige.